Samtang aron pangontra sa grabing init nga nabatiyagan sa mga pasaherong nagpaabot, mga air coolers gigamit na sa Cebu North Bus Terminal. Gi-inspeksyon kaganiha sa mga otoridad ang maong pasilidad. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pagsud pa lang sa North Bus Terminal, higpit na ang seguridad nga gipatuman. Susihon gyud ang bag sa mga pasahero aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Una pa makasakay sa bus, gikinahanglang mupalit una og tiket. Samtang gipangunayan sa mga labaw sa Cebu City Disaster Office ug CCTO ang pag-inspeksyon sa terminal kaganihang buntag. Giubanan sila sa opisyal sa terminal aron mapakita ang pasilidad ug mapasabot ang mga gihimo aron mamahimong hapsay ang biyahe sa mga pasahero. Karong buntag, di pa hinon kaayo daghan ang pasahero apan kagabi pa lang nakasinati na kuno og pagdasok. Gabi iting daghan na gabi unexpected yun. Ang volume grabe kay gabi. Dati sa may magdahong nga may nana. Pero pagpasalamat lang yapunta ka el gesture sa mga tao. Pabihave kayo. Number one resources na to, ang ambulance na to, QRT, deploy na to dire. Until na nainig sa baddo, unya, ato, of course, ato CCTO, ato Cebu City Police, natatong K9. Samtang agig pangontra sa grabing init, pipila ka mga units sa air cooler ang gipamutang sa terminal waiting area. Kaganihan abta namo, busy ang staff sa pag-refill og tubig para mas bugnaw ug hamugaway ang gibuga niini nga hangin. Di kuno makaya kun bentiladora ang saligan. Kahinumduman, kining mga electric fans usa sa gi-highlight sa bag-uhay lang nga inspeksyon sa usa ka senador sa maong terminal. Dagko kayo nga electric fan. Kay kani kung gagmay literal dili makasustain. Ya mosabot lang sad ta kay musugot kag dili init man gyud kayo dili man binisirado. Kining usa ka pamilya nga padung sa norte, buot unta nga aircon nga bus ang ilang sakyan aron komportable. Apan kay nagdali man, regular trip ang ilang gipili. Nindo talaga yung aircon sir niya. Geothermal aircon sa burang kami din. Dili lang sa pening regular lang. Regular nga bus? Oh, kay wa may aircon ng utanap namin niya. Wa pa may aircon kuno. Pero baghuat kay aircon sir. Dugay sir. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.